Ang Cebu City wala manginahanglan og pagarpar nga mayor. Mag Singapore like Cebu City man kata, nanginahanglan ta og parehas ni Lee Kuan Yew. Wata manginahanglan og parehas ni Krama nga pagarpar. Kutob lang istorya. Himuon ko niyang comfortable ang kinabuhi sa mga tao. Ako na obserbaran si Mike Rama ang iyang kinabuhi maoy na comfortable og maayo. Nabalik ko nako mga kabombo. Masulbad gani ning problema sa baha sa Cebu City. Mulayat ko sa Mactan Bridge, partida maghubok ko sa akong purol. Balik ko nako ha. Ay challenge nako ang mayor. Ay pagarpar man siya. Ya hambugiro man, hambugiro masad ko. Ha? Masulbad gani ang baha sa Cebu City kutob 2025. Mulayat ko sa Mactan Bridge, ya partida pag yun maghubok ko sa akong purol. Ako nang tumanon, panilngi ko ninyo anak. Basta matuman nga mahimong Singapore ang Cebu City, mga kabombo,